Kalahi Seeds is, kumbaga, tako jud kayo ang gikatabang diri sa moang munisipyo, especially nga third class municipality mi, ang among budget is limited. So salamat ni ana kay itagaan og pagtagad ang amo ang munisipyo o mga barangay. Dako po among kalipay sa Kalahi Seeds nga usa ang kaning poblasyon nga ilang gitagaan sa mga project. Kung amo gina mapuslan, amo gina magamit sa maabot ng mga panahon. Dini sa munisipyo sa Mawab, sa pipila nato ka implementasyon labi na sa isgutanan nga niadtong implementation sa NCDP AF or National Community Driven Development Program additional financing. Nakapot kayo sa mga barangay o community dinhi sa munisipyo sa Mawab ang atoang ginadahom no nga 35% women participation dito sa paid labor, no. So kini nagapakita nga ang mga kababaihan dinhi sa atuang community o komunidad sa Mawab padayon nga napagahom tungod sa estratehiya nga community-driven development. Kaming sa BDC, ako silang gina-encourage akong mga kauban nga mo-appeal gyud ani nga project. Kaya sa una, mag-training mi, ang among gina-training tambal mga sakit sa mga tao. Pero karon ang training nga among naapilan, course bakal, mga lansang, mga kahoy, mga halublak, mo ano dyan na siya. Dako dyan kayo mong kalipay nga naapil mi ani. Ang pag-empower sa mga kababainhan, dili lang sa, naalang sa balay, kundi pwede kayo dahil sila nga mugawas no, sa ilahang comfort zone. Nakita na ko ba nga, sa karon nga panahon, dili na pwede nga masculine lang, lalaki lang yun. Kaya ang unsay matrabaho sa lalaki, kaya na yung trabahoon sa babae. Dini sa munisipyo sa Mawab, no, ubay-ubay ang atuang maobserba, no, diin mapakita nato ang kaepektibo nining atong community-driven development, no. Pinaagi sa gihimo o gipahitabo sa nagkadaiyang mga modality, no, participatory situation analysis, no, gamit ang mga kriteria nga ang komunidad usab ang nag-identify, no. So makaingon kita nga kini nga mga intervention nga nahimo pinaagi sa mga nagkadaiya nga tools is makasulbad gayud sa ilang kasamtangan nga kahimtang. Pasalamat din sa inyong tabang sa Musal din na pahigayon nato nya bago na po naman ito groundbreaking. So in behalf dun sa barangay populasyon na sa mo ang council sa barangay, salamat kay Attorney Vanessa Kong, pati ang women sir, pasalamat sa inyo ang forfeit pasalamat sa inyo ha. Rest assured sir kanina project amo kini ampingan kay mula gina, di lang kami mo maka-enjoy ni ini, magamit ni ini, pagkatong atong mga next generations to come. Pilipinas! Yeah!